Charot. Isang uy. Nabis karon sa Long Beach kay mag night swimming ko no mi. So dito mi ganina sa kanang Anda Bohol pero close man sila. Basig dili pa siguro open ang ilahang resort. So naami karon sa Long Beach. So as makita ninyo, oh, peaceful kaayo, dili kayo crowded. Kaya ko ang mga kauban bisigid kayo picture kay karon pagid mi nakagawa sa longga og balik kay bao nakaday taga bukid manghangol og dagat samot na kay kuad kada ang samot na kay lami ang mambas lamig bas diri so makaakit gyud makaakit og maayo. Maong karon namin nakalaag kay bisi kayo mi sa amo ang bukid kay nagpagama mi og kubo. So mag-start na pud mi og kana ang garden dito sa amo ang farm. Then so tayo man og laag matong naka-adibig sa ada kay dili man kayo sa mahal nga entrance, dili kayo mahal og kanang cottage. So sa Long Beach diri sa Anda is kuan siya public resort o public resort ni siya. Then wala entrance. So pag sulod na mo wala may entrance pero kung magkuha mi cottage naa siya pero karon wa mi nagkuha og cottage kay layo kayo ang dagat, so mag-relax sa amin, mag-picture, sa mag-chika-chika, then chill gamay, o para pawa sa problema or stress. So, or later, taod ko na, mudakot na ko na ni ang dagat, so, ma-enjoy gyud mo diri sa Anda, daghan jud og mga resort or mga barato nga mga resort nga affordable kaayo sa bulsa og relaxing kaayo. So sa mga nay problema din then kanang gusto o mulaag kinahanglan pag mulaag na pud tay budget no alang pugwa tay budget, so kinahanglan jud mulaag na gyud tay budget. So dili gud pud ingon nga daghan nga budget, kanang sakto lang nga maka-kaon, maka-entrance, unsa pay gusto nga ipalit. So no need pud kinahanglan nga daghan jud og kwarta para maka-anhi og resort. Then sa mga gusto nga makig-bonding or makiglaag oban nako, why not? Pero dili libre ha, way libre kay way budget. Pusin kalamay kanay gwadi jud og ayo. O sa mga nakapusing pang uncourteous or pang ibada alawi ay na twinny may og kanang gisuot churen ay kabiga ay be kumusta man ang laang ninyo dari sa Long Beach? Okay ra. Undot ilang beach. Feel free kaayo. Emo kalamay sa imong feedback. Wala sa kanang problema. Wala sa stress. Char. Asa ba maka-recommend mo nga nindot dari? Una guys, Bohol lag mo sa Anda. Ari mo sa Long Beach kay free ra way bayad. Free ra gyud may bayad then relax gyud kayo, taas kayo ang giham. Taas kayo mong lakmod palog, maglak-hilak ka. Ni action na og kangit-ngit. So ga picture pag ihapon sila di na makita ako ang now. So inanak ay makita. Hapon na mangit-ngit na.
O kani ako mga kauban, mga available gini kay way mga partner. Gikama ka na yung video, ang picture para makuha lagid ang maayo nga angle sa picture. Char. Kung magkita mag photographer na si Mr. John G. Tan, Frera kaayo. Wow, mura ni siyag kuan panglaw. Mura ni siyag panglaw, guys. So, mao sa to ato ang chika karon. Then, the purpose of our life is to be happy. Purpose of our life is to be happy. Hey!